Sabay. Papat ka na ito Ay, sila. naguna ng mga Ikaw tao. kamaya ka. Sa kapoy nga. Ito, nanoy kapoy nga kung dapat kapoy yun. Unsay ako nga. Bago kaming agi din ang dalawa. Masal mo. Sa taga dito nga dito. Tara na, bay. Tara na, bay. Makita niya taga, bay. Sabay, sabay. Papat ka na ito Ay, sila. naguna. Ikaw kamaya ka. Sabay, sabay. Nakita niya taga, Dito, bay. bay. Matay putot. Siga kay mga tawa na putot. Hapit na po silang putot kay Trig. Kaya pa to nato kamay mo kagod. Kita mo na po sa inyo na itong bukan mo no. Unsa ilang ingon? Kita nang pasanglas. Ay kita gakawat anang ilang lube. Maugan niya naman sa. Matay sunod putot. Inagbo na to inigbalik. Kaning armasag di ni kabuto. Pakaon jud ako nila ni. Lubong jud ako ning armasa parang di gud ni ma. Kuan jung. Ano mo to yung napabuto Herman? Sorry kay putot kay tungod dito sa kalagot na ako atong nangagi gani nga. Siga mga siga kayo. Sorry kayo. Takpan na. Takpan na ito na ito sila sunod na. Masin nyo na ako sila. Sunod sila. Nagkakato na. Katong gamay. Mula dito manok imul-bulan. Na. Kita ka na itong kuchilin na. Na. Patay yun. Gamay ito. Ay sa. Lingkod na rin kay natay planon. Wa man siya ka nagkin sa tawo nila banggag kawatag plato Na. Hindi ka ang lube. Tukan. Tupututa ba daw kay kung kalagot ato? Eh, ako yung lubi na tukan. Giyot yung ikawat. Ako tato itanong sa baol. Ah, tay, sunod kita na mga to. Mga jutog manok imulbulan. Itan yun ako to. Tay, kaya nakabalo man ka sa nga nagikawat man mo to yan wan lubig tukan ya pila lagi pagkuan na ako di grabe kay plato palit na ko spreads mahal to kay bisan gasiling sila wan tag 50 na ang plato niya kato ra ba yung platong gamay kaayo natay kay kisudan ako sabo niya aga ko sabo gikawat pinatay yawa jud samantang papalitan nig plato ay dagana na kayong dito nay para ba sila kabalo na? Gikan na ba dyan ko Mindanao? Ginara ba ako? Girisbak pa yung gira. Bitiran mo yung patyanay bay. Na, kato sila. Sus, sisiw. Ikan to na sa kabala na akong pusil. Kig-kig to. Tikayan to. Itong gamay kayo. Sus. Patay to na ako niya. sige unya na siguro ng imong pagkakuan na ng kuan atong planon mag-recruit ta kay pag mudagan niya to sila kita rang duwa nyag akan si taglugtanay ka ng girahanay anang katuban atay jud Sige, mag-recruit sa tao ugma. Ugma na to sila bulungon kay padagan tag tao ba kay alakan si Rita kita rang duha. Ya, dagan niya to sila na. Ugma na to sila bulungon. Mangita po tagdagan tao ba kay yung patas yung kayo. ugma naman nato sila bulungon na-recruit sa dito paulis ako Ah! Huga po ko sila eh!
taron kay napo kay tuon. Pagitag magdagang tawa. Tusa ko. Matay putot ug nga. Kita rang duwa. Makaya digay nato to sila dagan to sila. Mag-recruit sa digay taani digay. Mau jadi ron. Mag-recruit tag live. Unsa pa may atong gipaabot nga wa naman tay time nga mag-recruit kay ug manulong niya to sila. Tala. Unsa pa may atong gipaabot ani? Wait a minute. Who are you? Dalig na ko ay. Unsa ka? Dalig. Unsa ka? May isang istorya siya, bay. Ayo ko pa sa lilik kay. Mo man tawhanan ka. Agad lamang magpunguan mo ako. Hey guys. Hey Yo, mga guys, kawander! hello mga Shoutout dahil ko ni Jinan kay wala siya kapila ning Ganit ano yung pusil-pusil. Shoutout po kung Jilo, lagi kang gilanat. Kay kahon na naayo, wa na kapila mo kay madlok siyang makagid din ba? What? Mo to. Lagi salamat. Ay, doon sa amin. Ingat to sa. Di mo kita nahuha. Samot na niya ko. Ay, padol. Dali, padol na. So, mo ta guys, i-follow among mga among page di ay. Ang mga page yun. subscribe. I-subscribe ra po among YouTube page. Taysa, Antianon Vines. kan Magnum 45 sipang buto mapalit sa Shopee, Lazada. Oh, pisto. Tanaw na po sila. Made in minute. Awa diya. Pabuya ko ka. Pistol. Wa ka kailangan. Email. Kaning po sila. Ato mo palitan ni sa kwan. Friends. Usay. Ug ganahan mo Usay balani. Waloy igo. Made in hindi ano no tanawa. Saging na siya pero sulod putaw stainless. Okay sa to magpa-shoutout guys, i-comment ra mo sa iya ha. Antonio Torres. Wala ka kailan ako. Comment niya mo ato na nga sa video ba katong kasi sayos loyo. Wa mo kailan ako. Comment ra mo guys, ug ganahan magpa-shoutout. Oh, Ug abangan nyo. Ari ra mo comment na ko kay shout out tamo ani. Abangan nyo ng part Ug ganahan magpa-shoutout guys, comment ra mo. Ani. See you next video. Comment ra mo, ani. Bye-bye. Bye.